Hi guys, good morning everyone. Akong Meke. Kana sila guys, gatang na sila pamahaw. Akong wakwak. Ako ang Inday nga Maldita. Sus guys, ginoo ko wala jud ko ka vlog mga pila ka adlaw guys kay nabisi inyong manang. Nag-concentrate sa ko ang negosyo guys sa isa ka semana kapin. Uy, hala. Kay murag wala na akong tatagad ang ako ang negosyo guys. Sige na ako ga-vlog. Nga okay ron tag napad na ay sweldo wa ra ba? Naara. Mo na lang ni nabilin sa amo ang stock nga pila ka karton. Ano lang na gamay na lang. Mo to nga wala ko naka-vlog og pila ka kuan basta magduha ka semana siguro to wala ko ka-vlog. Wala ko ka kuan sa TikTok, Reels, Facebook wala kay nabisi ko ay. Kay tanaw na ko nagamay ako ang halin mo to nga yung concentrate sa ko ang negosyong ginagmay kay para makakaon ta og binlod. Lah lubat man day ko. Sayo ko nang limpyo guys pag mata na ko alas 5 untok naglungag dayon ko kay work ba ni banana Tuesday ba ya pagkahuman while naglungag ko guys kasi ko kita diri sa balay gisigog pang nirapo ana olimpyo na ka ang balay ang hater naman din dire mag-inam sa day ko biyabas kay maburno na po ning biyabas tong biyabas guys bunawog na gyud nag-inom tag bayabas kasi ang kambananang sirpe ayaw ko mahulog kuhito man ni sa imong tiil nga mahulog ng basong daddy ilabay na murag nalibang si Inday Rosel ay nagpupo sa CR ang CR na nimahong ko aniya igit ilabay na ko ni naman ako nilabay ang basura kay bisag na ibasura karon para ako magkarag-karag nang limpyo mangko nya naputol akong limpyo kay kana si banana basta mo gawas na siya magpahatod man gyud na siya gara kong gilimpyuhan guys kaya ato ang manon ato ang trabaho minsa man na Rosel ay sige panguan sa makuan sa lamisa murag kuan ra kay dungo kitang virginity gahapon guys ang general cleaning ko kani karon balik retouch lang nga limpyo kay limpyo pa mo balay kuman ani sa terrace ta pugta ay gusto Lord sa terrace dayon sa kwarto dayon ana diri na pugta guys right amo ang sira sa mong kuan okay limpyo ay kanang banisana na pod kay nanguan na pod ang color usab na pod ang color banisana na pod siya guys alitat-ritat siya na lang nga limpyo kay limpyo naman daan ang balay ako man gini siyang limpyon taga adlaw gas kay ang kanila gyud malibos kung mga dugi kinahanglan siya nga malimpyuhan taga adlaw Tadi makita tong virginity
Manatagay. Wala na nakita ng mga panty. Manatagay. Ito na punta sa terrace guys kay agoy makita kong virginity na natin ipakita kay mabasyo niya. Sa terrace sa punta ng limpyo kay nakainom ko buyabas guys kaning simot ko sa buyabas sa dili kayo init. Ano pa kimpit na ako nga luag kaayo maglagot ta sige ta ubos tong buhok. Kaya guman ako ani og limpyo sa terrace tanan guys. Magpakaon natin kuskong dogi kay ako tong laban akong humulan. Kay mitras na apat sa balay guys. Mano na to akong trabaho kay once nga mabisi na pug ko. Na. Di na po ko makakuan sa balay, makalimpyo kay pero kanang usay guys kanang di nagina ko makay ako di mo ganahan kanang hugaw kay hugaw mo balay weekend. Mula ka mi og adlas kong bana say mag-uban ning duha kanang di siya mo trabaho kay maluoy siya nako guys ba magdadala ko sa dagan kay nga order niya magkanang pasay daw na ako pud sayangan ko sa kuan may nalang intaw na pang kuan bitaw pang ginagmay na to nga kaning ginansya mo nang sayangan pud ko mo nang usay akong bana kanang garni ko sa trabaho sa kanang kuan daw sa trabaho banan ko na niya para makasip sa kuan ako lagi sang gignan ayun among bao kay praktisan ako nag kuan among bao kay para mo na lang na akong service maghatod og mga kuan mga limpyo ko dong nang limpyo ko dito ra makasabot mo na nang limpyo ko ha dito na ka dugong gamay mang limpyo ko gawas mo sa ta limpis mami nakasabot na sa sitian guys. Ako sa nito lang ako ang lamisa pagkuhan. Guys, iko makita guys. Okay. Yan na to para kuan. Ay kayo nangihi ang mga anak-anatin lang ko diri sa kuan lamisa kayo sa lamisa na sila mangihi. Narapon na kong sugod guys sa ato ang terrace guys naihi sa ato ang mga for baby nya ambot din sa nagpupo diri guys duda na po murag si kuan ang nagpupo diri si Boots kay nang luod na gabi kay makiglangi sa ko awa na kong tagad kay gabi na kaayo. Ina nga nagpabuyag nagpopo diri sulod
Naana na siya guys. Gusto siya na maglangi niya. Dili pansin nun. Magpupo na siya diri guys. Ana na siya. Kuan, baglungon. Ako nang gilimpyon daan guys kay mitas wala pa init kay kung unya ko manglimpyo diri pati ganitan mo ana ko bisugno diri. Kaya naraman tagbalay karong simanaha guys, sa balay na pud akong konsentrate. Ana. Dudong anak ra ha. Limpyo pa mami ha. Ang dudong gamay guys, wala gahulat to sa gawas. O sa ubusa. Hala, gaulan. Aywa sa ulan ay. Di ba ko pwede magbasa-basa ron kay gilat ko gabi yung bati. Anya. Magbasa-basa ra gihapon yan, limpyo. Ulan dong. Ulan, natutigas ka. Basa di akong po guys, maghilot ko gabi guys. Hindi na ito maghilotay nga, di ko pwede magbasa-basa. Hello everyone. Nalubat na akong cellphone everyone. Dito na ka nakakuan. Ulan init, pesta sa langit. Nalubat na niya akong cellphone ba kay nawala na yung suga. Na guys. Ulan init guys, pesta sa langit guys. Ulan landong, pisa sa silong. Sa pagkapisa sa silong ng ulan landong mga tao na nasulod sa balay.
Darita. Nanang ko sa hagdanan guys. Ang akong dudong taon guys, gahulat. Saka nang karon ha, manamang ko. Wait lang. Anong gula si Dudong guys? Ug asa ko guys, tuwa po na siya kanina. Ug sa tao pa na, mamamahon ba? Mamamahon si Dudong guys. Ira ulo kayo. Na. Ay. Ano mo mata na mo ha? Ulo na dito ka, manam paglimpyo sa taas. Di magpatakag pangihi ha. Kay limpyo na kayo ang tiris na to. Tama. Agi hinay ang cellphone. Sulod na si Dudong guys. O, di ara. Makasabot man akong mga dogi. Yung kong dili mo saka. Kay nang limpyo ko. Dili mo na sila mo saka. Danlog kay mong tiles. Oh my God. Maginahinay ta kay. Naulanan ko. Gihilot trabaho ko gabi. My God. Undangan sana ko ni akong trabaho kay. Dili ko pwede mabasa. Dari lang sana. Dari sana. Kaya para magkuan. Kulang sa nang kuanan og tubig sa ulan kay way agas guys. Agang ikubulingon guys. Dara kang bulingon guys akong labahan unya guys. Apa nga sulod. Dili na mo sulod diri kay magpatay na pud mo diri ni. Si bots guys Nanara. Di na ko napasulong si Dudong diri guys ngano. Nagdumot na sila ni kuan ni Dagul. Dili na pwede siya diri. Kay mosulod na siya diri si Dagul din na iyang pangitaon. Manag panglimbi si mami mangaon na mo. Unya kay gaulan pa man dili pa kalaba si mami so kuan sa ko bahoy sa ako kay murag gihangat nako. Ay Diyos ko Lord, naulanan ko di ko pwede maulanan ra ba. Nanin ko ano. Anya na gud mike. Diri no sa diri. Agoy na nang Gabriel man taw ni mo ning bulak dai. Mo nang ipangbungkag taw ni imong mga kuan dai. Basa ko dai sa kita ko. Nagkuan ang gabi guys kanang nagpa-hard massage ko gabi guys. Kapoy kay ko guys. Kanang gasigig lakaw-lakaw bitaw kapoy kay gasigig lakaw-lakaw. Nay inday. Ang akong uban nga mga kuan guys, mga suki na ko sa ako ang ginagmay nga negosyo kay murag magduha ka semana jud ko wala ka concentrate sa ko ang ginagmay nga negosyo ba na namalhin sa uban. Namalhin og kuan oy giahak. Ingkulan na unsa man mo oy nga. Sa gani ginang na ko sila ko agi pasabot na ko na sila oy. Ako na silang ipasabot niya. Kung dili gani ko makahatod sa inyo og mga kuan, mga orders ninyo, pasabot na kanang nabisi ko sa vlog kay naay panahon nga mag-concentrate ra ko sa kuang sa inyong mga ibang kuan order. Ara na time nga mag-concentrate ra ko. Kasi na sayang ba kay dagan-dagan sa mga order. Pero sige lang ay. Okay ra na, madala smile. Pero bisan og nakakuha sila sa lain, nagyapon sila gipanguha sa kuha. Kay ako mo paano ko magpa-discount man ko.
Imang kina ko mahalo na kong baligya kay para mahalin dayon. Una nga. Okay ra. Agad man po sila gikuha sa kagahapon mo to. Kung ang uban, ang giuna na mo og hatod katong mga lagyo-lagyo. So nasa mga buntod dagay ba, buntod na. Sa buntod kay mo nang dito ko mamaligya sa buntod guys kay ngano. Dagan kay manguha dito guys nya. Ako anta silang kaya nang anon ba kanang invite na ipa-member na ako nya kay kuan man guys kaning. Sila ganan anang mag-member daw lagi kay kung magkuha daw kunog mga kuan order maglisod daw sila bayad kay ang uban daw kunog gahi og mga ulo mamayad din ko nga. Mami, kung mamili mo kung sa inyong kautangan niya ako pod. Dili lang pud ko mamugos kay kuan gud mo. Og kinsay mga member nimo, kinsay dili mo bayad. Maapil ba ang leader ana og kuan? Ang leader ba makakuan ana maka sani makatapal. Kuan ba na ninyo kanang sana taba magtirabangay man gud magbahin mo ana mo na nga. Muna nga kuan. Kung unsa tong kanang kulang sa kuan ana. Isip tinabangay magpakulam ana ba. Ako manghod ako magulang mga member man na sila. Muna kung say kulang sa mga kuan items tinawagay kung say na ipundo ana. Tinawagay nya ako diri kay say makamapundan karon man napunduhan kog daghan nga kuan chick soap ug kaning katong pabrik isa ka pabrik na lang hinuuna di ako ang chick mo daghan pa kuan kabuok unsi pa nakabuok guys kay ngano wala kay nako gihurot gi baligya ang chick soap namo kay mo manay ganas kumbana ng chick soap good maangay man siya ng chick soap nya ako pod siksok nga papaya pud ako maangayan ako munang wala kay nako gi kuan ang siksok nagkuha mo kuan nagduha ka kuan duha ka set nya ang duha ka set kay kuan man kabuok 24 mo to ang isa ka set ra kung gibaligya ang isa ka set mo igibili nako alam mo di maigo ang kanon ay ako kaon ani ron maglungag na kog kuani akong mga anak uga atang na kani sila pag makakaon na ni sila ganit dako na kay kung ginhawa kay sa kuan pa na murag makakuan ako ba relax kamang po ko manglaba o kay kaulan man so kung buhaton ani magkuan sa ako maghigda-higda sa ako na nakita ko sakit akong diri oh grabe kay panuhot akong likod grabe kay panuhot kung ulo ay mabinlan pa dahil ko gamay og rice na gamay lang kung kanon din unya maglungag na pug ko kay para gutomon ko kaon na po hala mag-eat na magkuha sa tapil sa kaha mga dogi guys ug akong mga kitty mag-pills na sila guys pero di mga buros kay tinuwag karon nag-una po nitong wapo ug tiger
Utangan ako ng pangalan. Eh, kay malimot manggod ko guys. Uy. Nawa. Asuwa ko sa ubos. Sa tiger. Tulog. Ayun, si tiger na food. Dayon si Inde. Niran ako na paimnon og pills kay dili man na siya muka og luto guys kung paimnon og pills daan. Niran ako na siya paimnon pag humanyod ka. Nalay may pasta. Mga anak, oy. Luoy tong kain, nagimingaw ko nila kung busy kay kung hinatod sa kong baligya in tawon. Pero pakanon man ako ni sila daan, ay ako mo ano, nakaw kag para ano ko yung ako naon. Ganila agan kay ni kinahanglan na iplas dinhi kilaagan. Yo sa. Dagol, ihilom ng baba ni mo. Muna ikaw, piling ka. Bugnuan ko ng baba ni mo. Bugnuan ka ba? Mata mo, budlot. Pagulat, piring. Kay matagaan raman. Ano sila nakahulat guys. Basta yag-abri na ako sinununan guys. Di na makahulat. Hulat. Hulat. Kay makakaon ra. Apoy butso ning andar na. Basta makadungog na siya sa kung mga iring nga mag-miyaw-miyaw na. Andar din na siya. Mura na siya makina. Pagulat di abots! Pag-ilom di kay sayo pa kay makadisturbo tag mong silingan. Miki, no? Ang lagi ka umuron, ako paging timplahan, ang pahulat na sila. Dara. Di makahulat guys. Ano nga. Ang kita po, magaling na lang. Hulat ya bots, otro po ka bots. Oh, wait lang ha, kaon lagi muron. Hulat botching. Butang si botching guys. Ay, Diyos ko Lord guys. Ano po yung bagyo. Maapitahan na bang Mindanao. Ulo, ay king ano kaning langit kay ngit-ngit kayo din. Pagkahuman bitaw guys. Among solar, dili kayo hayag. Muna nga. Ganang 5 watts. Pag dili kayo initin. Pagkagabi, among solar, dili kayo hayag. Akong gamitan katong kurinti nga kuan suga. Dili ko mag-solar palung ang dili lang namo palungan ang solar. I-under gihapon namo. Ana. Kay madaot man daw nag-imong palungon yan, na-charge na. Inanglan naging automatic man na siya mo kuan. Nana ko hatag si Dodong og si kuan. Si Bones kay. Dali. Ara, ikaw inda hoy, diri. Diri mo. Anak ko si Bones kay gawild na.
Kagawad na si Bots do. Nya si Dudong Gamay kay dito man ako pag-anon sa gawas guys, kay di naman pwede si Dudong Gamay diri mo sulod ay magpatay sila ni Dagol. Muna nga si Dudong Gamay sa gawas sila pero bantayan ako kay og dili nako bantayan. Dili makakaon og sakto si Dudong Gamay. Pagulat in down dia Bots. Uy, ginoo ko nimo Bots. Mura man taong kag kanang si Dudong Gamay sa tiris din ako pakanon kay kagabi sa tiris ko na ako gipakaon siya. Dili ra siya makuan ni Bots kay ug musaka aksig saka si Bots ako man day inog apps di ra ka kay manakag kaon dili ra siya makasaka na ako na lang puning kuan ilang kadagol kay para dungan sila kaon tanan luoy pud niya ilang pud kagaon na sila wala pa sahon na lang nako ni Bots! Ginoo ko ni mo Bots. Oy, mura man kaya gigukod. Anin ni guys, tarungan din ako nagtimpla ng sudaan guys. Kaya nga no. Naarap ka ini. Mintag na ni sobra kay para ihatag ni ko ani. To adapted na si George Regan. Mana ka. Kan atoy mamiki naraon. Gibiyaan nimo. Una ni ipanghatag sila guys. Si Botsy na mahimutang guys. O Dagol. Anday. Ako sa tagaan si Botsy, nagya dayon si. Andiri on. Ako di kabulat makataon naman. Ito ka Dudong Gamay sa tiris ka. Nangaon na guys. Kaon na si Inday. O mga iring. O mga palangga. Si Dudong, diriran ako pagkaon sa tiris. Dudong Gamay! Diri ka. Dana ka kay. Dito to. Tara. Hindi kay ako'y bantay diri sa kon para di makasulod si kuan si Bots ka. Diri ko maglingkod sa hagdanan guys kay para si Bots dili maka kuan sa iya ha. Kailog siyang pagkaon kay loy kay dili makataog tarong kung magtapat sila ni Bots. Pila na kung battery. Uy, 7% naman di ko. So dire ta taman guys kay mag-charge ako kay akong battery guys 7% na lang ginoo ko. Wala man ako ni gi-charge kay gabi kay naa pa manggoy battery good so mo to nga. Ako sang gipasagdaan. Agoy, mas nga magtaas tag vlog karon kay dugay-dugay tawa ka vlog pero okay ra guys kay mag-vlog ra. Mubalik ra ko niya og vlog. So bye everyone, I'm Bintang Tanan. I love you all. Thank you sa support. Bye.